Kain tag-iring. Naghanag po andere. Na, daghang iring naa pa dito sa sulod. Ang bilawgan kay na adis luyo. Asa mo kitag iring daghan kayo. Tapos sig pagkaon pero maluoy man ta. Ang uban laag gyud siguro. Kaon way away. Fish lang mo ha kay mahal ra bang bugas ron. Battery daghan sad. Padiri. May rabbit. Napasilom. Naap sa dire. Naap sa dire. Naghanag binuhiin apa mga ilaga. Nagsagol ron ni ilaga og ang rabbit. Ano to? Na. Uy. Tanaw mo sa kamera. Kita mo tibok kalibutan. Nara, dako ng anak. Dako ng anak sa katong ang anak atong niaging adlaw. Diri, si cheese. Uy, nanagoon maro sad. Naghanag buhion eh. Kay kapuyon biya tamulaw usay pero saon ta na. Nga may na lang na makalipay na to. Magtanaw.